Genesis chapter 34. Si Dina ug ang mga Sekimahanon. Ug migula si Dina nga anak ni Leah, nga gianak niya kang Jacob aron sa pagtan-aw sa mga anak nga babay ni adtong yutaa. 2. Ug hingkit-an siya ni Sikem, anak nga lalaki ni Hamor, nga Hebihanon, nga prinsipe ni adtong yutaa, o siya gikuha niya ug mitipon siya sa paghigda kaniya ug siya gipakaulawan niya. 3. Apan ang iyang kalag nahimuot kaayo kang Dina, anak nga babay ni Jacob, ug nahigugma siya sa dalaga ug nagsulti siya sa kinasing-kasing sa batan-on nga babayi. 4. Ug si Sekem misulti kang Hamor nga iyang amahan, ug nag-ingon, ikuha ako ining dalagaha aron mahimo nga akong asawa. 5. Karon nakadungog si Jacob nga si Dina anak niya nga babay gihugawan ni Sekem, ug ang iyang mga anak nga lalaki didto sa iyang kahayupan sa kapatagan, ug si Jacob nagpakahilom lamang hangtod nga sila nangabot. 6. Ug si Hamor nga amahan ni Sekem miadto kang Jacob aron sa pagpakigsulti kaniya. 7. Ug ang mga anak ni Jacob miabot gikan sa kapatagan sa pagkahibalo nila niini, ug nangasuko ang mga lalaki, ug naligot-got sila, kay nagbuhat siya og mangilad sa Israel. Tungod sa pagpakigtipon niya sa paghigda sa anak nga babay ni Jacob, buhat nga dili angay nga iyang buhaton. 8. Ug si Hamor misulti kanila, ug miingon, ang kalag sa akong anak nga si Sekem nahigugma kaayo sa imong anak nga babaye. Gipakiluoy ko kaninyo nga ihatag ninyo siya aron mahimo nga iyang asawa. 9. Ug pagbuhat kamo ug kami niyoon kanamo, ihatag ninyo kanamo ang inyong mga anak nga babaye, ug magkuha kamo sa among mga anak nga babaye. 10. Ug kamo magapuyo uban kanamo, ug ang yuta anaa sa inyong atubangan, pumuyo ug magpatigayon kamo dinhi, ug dawaton ninyo ang pagkatag-iya niini. 11. Si Sekem usab miingon sa iyang amahan ug sa iyang mga igsuon nga lalaki, makakaplag unta ako og kalumo sa inyong mga mata, ug igahatag ko ang igaingon ninyo kanako. 12. Dungagi ninyo pagpangayo og daghang bugay ug mga gasa, ug ako magahatag sumala sa inyong igabungat kanako. Apan ihatag ninyo kanako ang dalaga nga akong pangasaw-onon. 13. Ug mingtubag ang mga anak nga lalaki ni Jacob kang Sekem ug kang Hamor nga iyang amahan, uban ang limbong kanila, ug nanagsulti sila, kay gihugawan ni Dina nga ilang igsuon ang babayi. 14. Ug sila miingon kanila, dili kami makabuhat niini nga butanga sa paghatag sa among igsuon nga babaye sa lalaki nga wala sirkunsidahi, kay alang kanamo kini makauulaw. 15. Tungod lamang niini nga kondisyon, magatugot kami kaninyo kung kamo manig-ingon kanamo nga pagasirkunsidahan sa taliwala kaninyo ang tanang lalaki. 16. Unya,
among igahatag kaninyo ang among mga anak nga babaye ug kami mokuha sa inyong mga anak nga babaye alang kanamo ug mopuyo kami uban kaninyo ug mahimo kita nga usa lamang ka katawhan. 17. Apan kung kamo dili magapatalinghog kanamo aron ang nga sirkonsidahan kamo nan kuhaon namo ang among anak nga babaye ug manglakaw kami. 18. Ug ang ilang mga pulong nakapahimuot kang Hamor ug kang Sekem nga anak nga lalaki ni Hamor. 19. Ug ang batanganong lalaki wala maglangan sa pagbuhat ni adto kay ang anak nga babaye ni Jacob nakapahimuot kaniya. Ug siya mao ang labing tinamod sa tibuok nga panimalay sa iyang amahan. 20. Ug si Hamor ug si Sekem nga iyang anak nga lalaki miadto sa ganghaan sa lungsod ug nakigsulti sila sa mga tao sa ilang lungsod ug nag-ingon. 21. Kining mga tawhana mga makigdaiton kanato busa papuy-a sila sa kayutaan ug magpatigayon sila dinhi kay ania karon ang yuta hilabihan kalapad alang kanila. Pangasauno nato ang ilang mga anak nga babaye ug ipaasawa kanila ang atong mga anak nga babaye. 22. Apan niining usa lamang ka kondisyon nga itugot niini mga tawhana nga sila magpuyo uban kanato aron mahimo kita nga usa ka katawhan kung kita magpasirkonsidar sa tanan nga mga lalaki maingon kanila nga mga sinirkonsidahan. 23. Dili ba ang ilang kahayupan ug ang ilang bahandi ug ang tanan nila nga mananap maato? Makig-uyon lamang kita kanila ug magapuyo sila uban kanato. 24. Ug mingtuman kang Hamor ug kang Sekem nga iyang anak ang tanan nga managpanggula sa ganghaan sa lungsod. Ug nagpasirkonsidar sila sa tanan nga lalaki ang tanan nga nanagpanggula sa ganghaan sa iyang lungsod. 25. Ug nahitabo sa ikatulo ka adlaw sa mibati na sila og dako kaayo nga kasakit ang duha ka mga anak nga lalaki ni Jacob, si Simeon ug si Levi, nga mga igsuon nga lalaki ni Dina, mikuha ang tagsa-tagsa sa iyang pinuti ug nangadto sila sa lungsod nga walay kahadlok gayod ug gipamatay nila ang tanang mga lalaki. 26. ug si Hamor ug si Sekem nga iyang anak nga lalaki gipatay nila sa pag-usab sa pinuti ug gikuha nila si Dina sa balay ni Sekem ug nanagpanggula sila. 27. Ang mga anak nga lalaki ni Jacob nangadto sa mga nangamatay ug nanagpanulis sila sa lungsod tungod kay gihugawan nila ang ilang igsuon nga babaye. 28. Gikuha nila ang ilang mga panon sa karnero ug mga baka ug ang ilang mga asno ug ang didto sa lungsod ug ang didto sa kaumahan. 29. Ug ang ilang tanan nga bahandi ug ang tanan nila nga mga bata ug ang ilang mga asawa gidala nila nga binihag ug gikawat nila bisan pa ang tanan nga diha sa balay. 30. Unya miingon si Jacob kang Sekem ug kang Levi, nagpagubot kamo kanako sa pagbuhat kanako nga dinungtan sa mga pumuluyo niining yutaa, ang Kanaanhon ug ang Peresihanon ug duna lamang ako ingriyot nga mga tawo kung managtingob sila batok kanako ug pagalaglagon ako ug ang akong panimalay.
31. Ug sila mingtubag, iluon ba di ay niya ang among mga igsuon nga babayi daw ingon sa usa ka bigaon?